Orangin na. Unsa ni tamanan ng upuan ani? Halo. Ato may sa bungtod. Ato may sa ibabaw. Ante. Kailag ba ka sa ang ante? Wala dako na. Long, dako na lagi long. Santa Cruz. Nanggataw ni ilang busok ni siya. Laki to. Ato may ibabaw. Sajuta sang ante. Nay mga saging na ah. Ang ay gadyan ni regla ko kay tayo ba ni. Nami sa pajag. Pajag na kami. Uy, bugnaw dani. Kinay madre. Ang dahon. Pilong jara brato ra. Yeah, hangin. Orangin na. Unsa ni tamanan ng upuan ani? Gamay radari si ante. Next, Inday. Inday. Haleluya. Unak pikastil. Karon si Uwag. Ya. Ha? Nakalusot man lagi ko, Wag. Wag nakalusot ko. Oh. Nakalusot si ate. Hello. Si Wawag. Allah. Allah. Buat. Intaon na natusok intaon ka lang. Terus taon pun. Grabe po di mo agwanta rin par. Ayo kira para makadot ha. Ye kalau pengarsanas. Ha nasamad si angkot. Aglabat sa juta sang ante kana. Na. Ay mga saging sa sud. Uli nami. Padaos usta ha. Lagi na buwan ah. Uy, daghanag bungas nang kadi ante. Kan? Walong ka mauntan. Na de manguhan te? Oy. Anjing mahal po. Ayo na. Hindi masugo kag bata, hindi mahuog hinon. Tilubagin. Kuya wala lagi nang dapita kay wala mo. Day no? Ha? Pero wa man na ha. Uy. Wala. Kaligid. Naabot na migikan sa ibabaw sa juta sang ante.